Usa ka adlaw sa dili pang opening salvo sa Fiesta Senior, usa ka send-off ceremony ang gipahigayon sa libuan ka mga sakop sa Task Force Fiesta Senior ug Sinulog 2023. Ang maong task force giumol pagsiguro sa kaluwasan sa katawhan atol sa makalihukan sa pagbalik sa physical activities sa kapistahan ni Senior Santo Niño. Milangkob sa maong task force ang kapin 2,000 ka mga sakop sa Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Armadong Kusog sa Pilipinas, Office of the Civil Defense, Department of Health, ug Cebu City Disaster Team ug uban pa. Mamayang gabi meron na tayong a day before meron na tayong skeletal deployment as per advised by our regional director. Hinuon, giklaro sa Regional Director sa Police Regional Office 7, Police Brigadier General Jerry Biares, nga taliwa sa higpit nila nga preparasyon, walay na monitor nga hulga sa sugbo ang kapulisan. Well, actually, the intelligence fusion we have conducted, walang tayong threat. Papasalamat tayo at yung ating mga intelligence operatives are always on the ground, on the guard para dito sa celebration na ito. Taliwa ni ini, gipaabot pa sa kapulisan ang desisyon gikan sa National Telecommunications Commission kung doon na ba'y ipatuman nga signal jam atol sa Sinulog Grand Parade. Gipangandaman usab sa task force ang posibleng pag-abot sa mga VIP atol sa Enero 15. Yes, I have learned the mayor has invited even the president, the vice president, the cabinet secretaries, and all officials, especially the members of the League of Cities in the Philippines. But no confirmation yet? There are already some confirmation, but I cannot yet divulge as to whether ang presidente naaba. Samtang gipasalig sa pangu sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office, Harold Alcontin, ang igong medical ug emergency preparations sa South Road Properties. Ang kanang sa ato ang Mardi Gras, mga 22 ka ambulance ang ato ang gi-prepare para dito kay ang isang layo sa mga hospital, so nag-establish gali ta og gitawag na to Medical Response Unit Facility, duha ka buok, mura siya mini hospital nga para in case og nagyo tay mga unstable nga patient nga kanang medyo may possibility nga heat stroke inana ba no, so maato na yung kuan dito mabutang niya. Gipahinumduman sa mga opisyal sa Task Force Fiesta Senior ug Sinulog 2023 ang ilang mga miyembro sa kamahinungdanon sa ilang papel sa umaabot nga mga adlaw. Gipanguluhan sa rektor sa Basilica Minore del Santo Niño, Reverend Father Nelson Zerda, ang santos nga misa atol sa send-off ceremony, nga gisundan sa pagbindisyon ni Father John Ayon Miranda. Ugma sa alas 4 sa kadlawon, sugdan ang relihiyoso nga mga kalihukan alang sa Fiesta Senior pinaagi sa Walk with Jesus. Atong assembly time is 3:30 in the morning dito sa Fuente Osmeña ug atong pagkasugdan ang posisyon sa alas 4 sa kabuntagon. Ako lang hangyo sa tanang deboto na atong i-maintain ang kahapsay, ang paglinya, ang paglakaw na dili kita magtinukluray. Atong sa ulugon ang atong penitential walk with Jesus na adunay dako kaayo na solemne. Kini si Angelica Faye Sanyal, alang sa My TV Cebu.